Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Karon pa jud ko na human og panglimpyo guys. Oh, manakog arin sa mong kwarto guys. Dara nagtaod kog mga kortina bag-o guys. Di ana gipang transfer nako ang mga shoes namo kay kanang gikan sa gawas hindi ha ibutang so motong gipang transfer nako kay diri ra ba mong kwarto. Unya diri mag-arrange ko diri unya. Oh nagkagubot pa ang pikas kwarto namo kay diha lisanan man na namo diha wa man na namo gigamit. Diha ko nya magkuan nag-prepare banana og pagkaon kay mamahaw mi unya dapit. Akong mga dugidog humanag kaon mag-atang ra gihapon labaw na ni si Inday. Limpyo na tanan. Oh. Banana. Ay man to. Watching TV daw siya guys. Gani nag-live ko guys. Ako ang giyop kay ang signal dili maayo ang sina sa internet. Si Butching. Ay sudlayan ako si Butching. Sudlay ta Butch. Ano man jud kadagol nga ilabta ano man jud kay kanibot nga wa man kay labta. Sipa man karon na. Ako ang sudlayan si Butch kay wala na nasudlayan. Yara ka di mo gawas ali Butch sudlay ta. Sit down dayon. Nakalagot jud ani niya oy kay kiat sa tanan ba. Sit down, sit down. Dili ba mo sige glangas? Langas bagay sa taan. Yang ko ang silikon guys pa akon. Dali na diri dali. Sit down dayon. Ayan nagilabti mo sudlay ako. Nalabot sa sudlay niyo. Ayan nagilabti niyo ba na madaot na. Sit down, sit down. Sit down na. Sit down ba? Sit down. Lingkod. Gara ang ulo ay maglagot ba sa photo di ba niya guys ay. Sit down na sige na sit down. Lingkod na dayon. Ay kay magsudlay na oh sige na. Sit down, sit down. Na, very good. Nag-sit down na among Butching. Yan na po itong ano. Sit down, sit down. Ito dili na ko ana ko. Ang gawas lagi na yung photo ano ko ana ay. Sudlaya. Oh, di dudong gamay. Kay ikaw sunod karon. Iguman ni Butch ikaw sunod. Guys, sulayan na to si Butch guys. Kay humot pa kay si Butch guys. Kay naligo man ni siya atong aging adlaw guys. So atong sulayan. Mali magtaltag ang buot ni Butch. Namin siya sulayan guys. Ano yung paborito ko na? Sulayan siya. Ato ko to dong. Dito ra pikas agi inday kay maglangas sa puno si Butch kung mag-abrihan di ana. Isag ko ano na, malibang na or mangihi. Dito sa kusina pagi ana. Aram bagibo ni Butch. Inabi ditong trapo may ug ang spray may kay naiihit ka ari may. Dali na Inday. Dali.
down. Hindi lang eh. Umuta, ginanibot lagi. Dali, dali. Oo, kakiat ka rin. Magsigig langas. Uy, oy. Mukis man hinoon. Dali. Itong gamay, dali, sulay ko. O, ihapon ka na sa itong gamay. Sulayan na to, ihapon. Masulayan si Dudong gawa na. Nato masulayan si Dudong gamay kaya hamang ano normal man siya eh. Iya to ang pahiran diri okay na ikuan. Na nabaliktad na ang kamera. Ansa na to nabaliktad na. Ang awa di eh. Akong mga aspin nga mimi. Oh. Naara. Nagtapok sila sa iring nga gagmay guys. Akong giprisong iring nga gagmay guys. Eh, grabe kay kakiat guys. Di ma kuan ang kakiat. Musulod na ko guys kay humana og narap ko mga mimi nga gagmay gipang priso. Oh. Nara ang mga inahan gahulat. Humana na sila didi guys. Musulod na ko eh. Samok kasi bot. Kita ka concentrate og kuan kasi boss grabe ka samok. Inday. Sulayan ako si Rosel guys. Hi Rosel, come over here. Anak na to para di makita tong virgin nut si. Ay do. Rosel, mata diha. Sudlay ka? Sudlay ka? Sudlay daan ka. Ay, ang ano. Ang dagol, nakiglabing ang dagol nako, nakiglabing. Dari ta dali isibog ta diri kay di ta makita sa camera. Ang inday na ngay makaon. Ngay makaon inday. Si inday na ko guys. Muni si Dagol. Atong pukawon si Inday Rosel. Ano mata na? Ali Inday Rosel. Sudlay taday. Ayo, araning mata na. Magsudlay ming Inday Rosel. Daan na sit down diri oh. Na. Sit down. Dari lang ana, sit down.
Di man siya mo ko ano yung ana. Oh. Ay, sorry. Ah, wala. Doon kayo matabunan ng kamera. Kanina bangko lang. Ay, kanina lang. Ito ang ikuan kay para matarong ang ato ang camera. Oh, si Rosel. Ano na? Ay, di po makita si mami. Naputo lang ulong mami. Na, oh. Ay, di mo lang ko magsulay pagita. Uy. Hindi, sige ka. Gana na siya sulayan, guys. Magpiyong-piyong din na iyang matag sulayan na siya. Di ba? Oh. Saba, gudong? Oh. Mana ka mga namin daddy. Mandaro sa rin, guys. Mag-eating-eating naming daddy, guys. Kay gigutong nami, pamahaw. Time check! Oh, laling lapas na daig 5 minutes di ay. Mo di ay. Ngi, sa kuga. Ayun ko. Mga unsa, guys. Unsa na niya kung kamera o na baylo-baylo. May lag na. Sakto ning kuan ani. Mag-ampo ta, guys. Nara si Banana, guys. Di ra na siya. Diri lang sa ko ang kamera. Kay against the light man diha, guys. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amin. Lord, thank you sa food niya sa matuban kani makahatag kabasog sa maklawasan ug salamat usab Lord sa inyong pag-provide kanamo ilaban na kaning pagkaon. Lord, ang financial kanamo ihatag sa matag adlaw usab. Sa inyong pag-protect, salamat kaayo ug pasaylo kami sa mga sala. Thank you sa food in Jesus name. Amen. Sa ngalan sa Santo. Amen. Mga unta, guys, ang sudan is utan. Dagano sa kong rice. Mamaya na. Ano pa ayun? Tubig. Okay, joke lang. Ano yung tubig yun? Wala ko kung kuan. Parchi. Mamahaw ta, guys. Lamig ng utan. Ang among mga ero, guys, sayo kay namahaw. Ang kami mo late na kay namahaw. Dito rin ako ibutang. Ano Eating together. Breakfast time. Alas 10 na siguro. Nagluto mo sa hindi ka sabi niyo? Tabado man ron.
Domingo rin, mas di magluto sa akin. Ano ba? Hmm. Hmm. Wala gid siguro ibaligya isda karon sa merkado ga no, mingaw man. Ano na? Ano pero mahal guro. Okay. Abot sa 300. Ano? Pero na kung dito manok. Kung mahal ng ganang isda gas, wait na lang yung lutson manok. Orang presyo ha. Mga unta guys. Kape. Siap yung ba? Sabi na kung unsa. Dako kiti yung mga sapi oy. Sapi. Anya ta sila ang fried chicken. Mama. Fried chicken. Kaya malang isda guys, fried chicken. Ako luto gamela ba? Gamela. Gamay ano ganap po. Magkabayanak. Tama ano. Mingok ng kalsada guys ay. Wala gid siguro isda karon sa merkado kay mingok gid ang kalsada okay. May laman na mo nagdaybugan kay ang kalsada busy kaayo. Karon wala jud kayo motor na ngagi. No. Ano lagyan ko? Ano mo luto pansit doon? Diyan lang bakit pilit mapanos no? Pwede. Tunga lang sa kilo. One fourth na karne.
Yan ako guys. Mm. Ano ko guys? Maligo ka daan? Baru mo ligo. Bastet lang ka. Ayaw, maru. Yaks, kaluod eh. Maru. Tandingon ka ayo ba? Basta ito. Thank you Lord sa blessings. Busog kay Miga. Sorry. Nakuray hugas ani kay nakuray ka balong garin sa ano dito. Amo lami kay mo sudan guys ay kay utan og adobo nga o ginisa nga ginamos oh. Gamay na lang nabilin guys. Lami kayo. Akong gigamos guys kay nagamos ako 1 kilo guys nya na maos naman siya. Nya di man kaya mi mukha og kanang ginamos nga napay mga asin kay parat kay sa tanan. Napamangoy asin guys wala pa kaayon na lanay. So nagkuan ko guys, nagisa ko gihugasan ako maayo guys. Daehan ako gigisa kay parat kayo. Din ako mag-water man. Iya, ako na. Yan ang tambal. Pag-inom na kay malimot ka. Magkauntag mancher. Hawa di awak na unsa man puning ato bang manhinoon. Ay, may siya nga mancher ananahan ko. Kato man siyang giputos og harin na. Mao din siya oh. Kote green ko siya. Hi. Nag-atang akong mga doggy dogs oh. Manamis nagkaon. Hi. Tago man nagpangaan ba? Ako neneng. Wakwak. Ito si Inday. Same as well guys, may agas. Kataan ng green peas ka ba? Gagmay naman ka agas. Ano lagko mo eh? Saan mo na eh? Ano mo? Isa na lang kaboksul. Oo. Matindog na ko guys kay Ars. Hindi mo. Di mahimutang. Basta na ako sa lamisa. Langga si butang nga. Braso kung kuhan eh. Ay. Di mahimutang kung naay pagkaon sa lamisa. Hugasan. Muhagok ra ba dayon ay? Bisag wala na la. Bisag wala na pagkaon ba. Muhagok mangyapon. Nais ko'y muli ka. Hala na, nanguhit guys, oh. Guys, oh, na, nanguhit. Hi. Huy, what day? Alright guys, oh.
Yan, yung tungtong og lamisa guys, oh. Pag wala na yung pagkaon, human naman sila kaon. Sa'yo, kini sila nangaon guys. Mas una, din na sila makakaon kaysa mo, ah. Kani para ay human na nini mog inumay. Kani para unya maninimo, oh. Nag-inom na din si Bana nagserpentina guys. At po na ilabay kay nainom naman niya. Day, naog na day. Naog na day kay wala ni pagkaon day. Manghugas ko day. Hugasan na ga? Ha? Anong baso hugasan na? Ayaw, parang baka na anak na. Dari na kung ibutang ka di ka makita. Against the light. Manghugas ta sa kinanan kay para limpyo dayon na. Every time you go away. Walay agas guys, kabo-kabo si banana guys sa among pondo sa gawas. Kay among agas diri guys is weather. Pero at least mo agas gyud. Di para sa una nga wa gyud agas. Magulat na lang mi mag-ulan o magtabay mi tabay para di mi manimahong kanding. Anak guys. Kuha na to ang lubot sa kuan para dili magkuan diri o lakra ang sabon. Kay bagong limpyo na atong bintana guys. Katinahuman.
karon guys, atong trapuhan og limpyo nga panapton para ibutan nato sa atong butanganan dito para di magtulo. Na guys. Ayun, ato pong anam-anam mo ng trapo ni atong diri para di maglama. Guys, limpyo kini itong panapton guys kay ginabrasa ni pero ni guys. Kay para kuan ni diri para trapo ni sa mga mana og hugas. Para di magtulok dito sa akong tanganang bag-o. Mana. Human na. Already. Ibalik na po nato ni dire kay para mauga. Kinunya na pong gabi, ato na po na siyang labahan para limpyo, kaayo. Ang kuan mo din mo para sa iyang tubig. Manata guys, upang hugas. Dayon manirapo ta sa to ang lamisa. Ay. Na guys. Mga iring galbay
Guys, umana ko guys sa tanan-tanan guys. So, time to pahuway kay unya man lakaw mini banani. Pawas ako guys kay maligo ko guys. Human. Lakaw. So, diri ra tataman guys. Salamat sa inyong suporta sa tanan-tanan nga nag-subscribe sa akong YouTube channel, sa nag-like, follow, and share sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok, ug Reels. So, thank you guys sa inyong tanan, amping ng tanan. I love you all. God bless.